Gawins ko ma'am of Cebuano 123. Gawins ko sa Cebuano 123. Thank you boss. Thank you mama. Thank you, sir. Karon bulaklak ni sir. Pero bulak. Sa imo ikasulti sa litson sa karkar. Ay, number 1. Naana kita maigsoon sa bag-ong merkado sa syudad sa Karkar. Boss, good morning. Boss, good morning. Makita na to maigsoon nga yung taon gumika na tong bagyong Odette, nagusbat ng taon na ang ilang merkado apan di man kana mao ang ato ang concern karon maigsoon. Ang atong concern karong adlaw maigsoon ang ilahang inasal. Katong kahinumduman maigsoon magibalhin kani gikan atong karaan nilang merkado padung diri sa ilahang bag-ong public market. Boss, picture ako ba sa? Sige boss, let's go! Hi! Nana kita mga igsoon sa Karkar City sa ilang bagong merkado sa ilang inasal section. Good morning! Boss, mutana ko boss. Oh, Ay siya lang ma'am. asa inyong litso ka diri? Oo, sige. Mutana ko ma'am. Oh, karon kay adlaw Sabado pila ka inasal ang inyong mahurot? 10 ka buo. 10. Maura na inyong outlet diri sa Sos Mercado? Oo. Doon na mo itindahan gawas. Wala, diri ra Diri sa sa Mercado, ano? sir. Rochelle Lechon. Rochelles lechon lami kayo. Oh, lami kayo. Kisa to. Okay kayo. Tindera ko ni Rochelle. Hi ma'am, good morning. Akong gi-videohan ang inyong gwapa kay Litson. Oh. Ma'am, gawin si ka ma'am of Cebuano 123. Kani ka. Buka. ni kali. Ano suka? Asa ba suka? Kuha pa sa Tindahan. lahat dito sa kono, dito sa may chicharonan. Dili kaning inyong outlet diri sa Mercado pila ka. Depende. Sa Sabado kay daghan 10 to 12. Kani adto sa daan pa nga merkado dito pag mo. Dito sa ni. Pagka adto kami na mo diri. Palindi. Narpod. Ma'am, good morning ma'am. Oh, Arthur Lechon. Ma'am, thank you ha. Sige ra. Asa man ilang kuan diri giling. Gali, magwa na ko na to sa Bukiking. Dito sa kuan Bangdan. Oh. Isuon ni. Muna iya diri. Mao ni sa akong papa, Sinto. Sinto namin. Muna original ko no. Original lechon, Sinto. Karon kay Sabado kontra sa Domingo asa mas kusog. Domingo. Domingo bino. Labo, tanan na, tanan. Pero kada matag adlaw na do na jud Na, lechon. agad po, sir. Oh. Okay, thank you. Okay, thank you, sir. Gawins day si Cebuano 123. Oh. Boss, good morning. Millings Lechon. Yes. Siya itong ngalan, ma'am? Emily.
Mali, gawin stay ko ma'am sa Cebuano 123. Apa nagkaon man gana? Okay, doon ako yung gamay pangutan na. Pila na mo katuig na maligya og litson. 30 years na, sir. Diris karkar. Millings litson no? Yes. Ya imong pakan? Emily. Emily daga minyo. Daga. Nga naman yung mga minyo magpadaga-daga. Ma'am, thank you ma'am. Salamat na, sir. Sige, sige. Ma'am, pili mo na ma'am. Mao ni siya ang Lita and Joel. Lechon. Spicy. Nasa may spicy, sir. Namoy spicy o regular. Pure karkar lechon gani siya ma'am. Yes, sir. Okay. Ano, ma'am? Mag-lechon mo, ma'am? Ma'am, sa pangalan ma'am? Lolot. Lolot. Si Jolie. Hi. Ang Lita and Joel, pila ka tuig na karkar na maligyan lechon? Since 80s? 80s? Oh, sa ako pang papa. Sa ito pa, kung ano gini, inila na gini yung karkaranon nga. Karanon na po. Ako yung papa mo yung nagbunag yung lechon. Ma'am, sa usa ka adlaw, pila ka inasal ang inyong makurot? Pwede Domingo, lagan, sir. Marot may 15. 15 ka po. 20. O, yan. Like adlaw, ito. Hindi ko Ang ingon niya maigsoon, Sabado ug Domingo, 15 padung 20 ka litson ang makurot. Ug sa laing adlaw mga 7 to 8. So ubay-ubay gyud maigsoon. Ma'am, pwede kumusta na siyang pangan? Kasi yung pangan, ma'am? Gia, Gia. Igon sa mga oka. anak. Anak ka, oka. Okay, G. Kumusta na naman, G, ha? Mga pila na mo katuig na maligyag litson dari sa karkar. 2,000. Sobrang nasa po. Kunya, super okay ang dagan sa negosyo, no? Okay kayo. Okay kayo. Sa usa ka adlaw, pila ka litson ang inyong makurot? More than 10. More than 10. Mas Sabado na siya, Domingo. Sabado, Domingo, 20 kapin. Ingon niya may igsoon, Sabado Domingo, 20 o suba pa sa 20 ka inasal ang ilang makurot. Ug sa ubang adlaw, mga napo. So inana ka kusog mga igsoon ang uka litson. Ka, good morning. Good morning. Inila o kusa sa sikat nga Lechon. litson Sa karkar. sa karkar. Doon yan ni Shirin. Meron rin Shirin. Mga igsoon na ingon ni Busukan na naabo no si Shirin Rehis Among pero bisita. alawa. Ato-ato on aron. Ato kay ga-vlog na siya. Vlog. Ga-vlog. Boss, doon ako kamay puta na, boss. Usad tuig ka nagsugod o pamaligya o inasal sa syudad sa Karkar. 2002. Ikaw gyud nagsugod o gikan pa sa imong ginikanan Ang timpla gikan sa kong lulo. sa imong lolo. Usang tuig ka na? Mga 1948. 48. Sa akong lulo, papa na ko rin. Karoon na anak ko. Doon ako'y pangutanan nimo. Lara nimo og tubagon nimo. Umot sa mga sikreto nganong maayo ang dagan sa imong negosyo nga inasalan. Kaya may timpla tanan ha. Oh. Ba't na ako ikatubag nimo? Bagong itigas may pagtubag. Love your manpower. Banggaan mga tao. Gikan na sa iya maigsona, gikan na mismo kang boss uka ang iyang sikreto sa iyang inasalan diri sa Karkar City. Boss, thank you boss. Thank you. Idol, good morning. Hello, morning. Mga igsoon, Miss Shirin Rehis na diri sa inasalan ni Uka. Gidala, gidala ko. Yeah, kesay. Wala ko. Apilapit. Idol, usa ra ka mo pangutana. Unsa imong ikasulti sa litson sa Karkar? Ay, number 1. Suka nila Ay, maayo kayo. Siyempre, nagdako ko nga nagkaon og lechon. And then they
Ila dyan ang gikuan ba, gidimain ang kanang kalami sa Quality. lechon, ang quality. Og serbisyo. Og service. Boss Oka, di ka na ka idol, Sherin Reyes. Yeah. Ma'am, thank you, mama. Happy Valentine's in advance. Yes, Ma'am, si salamat. Bolo, 1, 2, 3, gawin ko, ma'am. Cebuano, 1, 2, 3. Okay, thank you. Mao kato mga igsoon. Dako kay nato nga oportunidad mga igsoon nga hinabi nato og kadali ang atong idolo Miss Sherin Reyes. Napay usa ka litsunan dire mga igsoon, Buki King Restaurant. Ato pong lilion mga igsoon ha. Ako ipakita ninyo. Ma'am, good morning ma'am. Si Gawins de ko ma'am sa Cebuano 1, 2, 3. Doon na ako'y gamay mga pangutana. Buki King Litson ma'am. Pila ka tuig na sa karkar na maligyag litson? Wala may katuig sir, gikan sa akong papa, mga Sobra na po. mga kuana, mga 42. Ingon niya may igsoon, gikan pa siyang amahan. 42 years na silang na maligyag litson dire sa karkar. Ang akong papa may pinakauna, 9 pesos pa ang pili. Mula 5 ka na mga igsoon. Ang inasal mga igsoon, 9 pesos pa kaniadto ang iyang amahan na maligya na inasal ngari sa karkar. Ma'am, sa usa ka adlaw, pila ka inasal ang inyong mahurot? Kanang Sabado Domingo, 20 piso. Dapat may display dito sa bagong merkado, ma'am. Naa akong anak ug akong mga igsoona dito. Okay. Ma'am, kamusta man ang negosyo sa Lechon? Okay ba? Okay ra sir, pero karon mahal na ang baboy. Ang baboy. Sa Domingo, Ma'am, sige ito. Pakala na ito, ma'am. giling, Feeling. lato. Ma'am, gawins, ma'am. Thank you, ma'am. Thank you sir. Karon adto na punta sa sudad sa Talisay. 3, 2, 1. So, nanagit kita sa Talisay City, Cebu. Tanawon ang ilahang mga display sa inasal. Bantugan gyud kining Talisay mga igsoon kung istoryahan na to ang inasal. Good morning. Ang Talisay City mga igsoon, Talisay City, Cebu. Susama sa karkar nga inilag yun sa ilahang inasal. Manang lilion na to ning usa sa mga labing karaan diri nga lechon brand ang kining kang Milas lechon. Gawa sa ilahang inasal mga igsoon, doon na po sila yung mga seafood o uban na barbecue. Te, doon ako gabay pangutana te. Ha? Mila Garcis, no? Mila Usa Garces. sa pinakakaraan din Yes, sa sir. Talisay. Yes, sir. Mga unsang tuiga ka to nga Since nagbitusugod. 1970. 1970. Hangtod sir. ron way bugto. Yes, sir. Ang timplada way bugto. Yes, sir. Okay, usay sikreto. Secret. Ang sikreto. Mao ka na maigsoon. Ang sikreto yun. Ang sekreto, sir, ayaw mo entertain ang customer. Oh, tiyaw mo na maigsoon. Ang sikreto yun ang pag-atiman yun sa customer. Yes, sir. Thank you. Welcome. At brother. Long live. Hadit ang mga igsoon. Mao gyud gilinyahan dito sa Talisay City.
Boss, good morning. Good morning, boss. Atong videohan ang inyong gwapa kay Kalitson. Mao man nga BB Alisson, no? Oh. Ma'am, kiss me. Muta na ko kinsa lang si BB. Happy sa si BB. Okay, ina mama. Happy din ikaw na kong istorya kadali kasi buwan 1 2 3 ni gawin. Oh. Kanang BB's Lechon sila nagkatuig ngari sa Talisay City na naninda og inasal. 31 years old na ginagawa man. 32. Sorry ako gusto ipangutana unsay sikreto sa mayong negosyo. Sikreto? Oh, Good customer service. good customer. Mao ka na maigsoon gikan na gid mismo sa anak sa tagiya. Ang ingon niya nga ang sikreto sa ilahang negosyo good customer service. Kisa kita yung pangalan mo? Tata, sir. Tata, si Gawins de ko sa Cebuano 123. Thank you ha. Lamig. Amping mo kanunay og hinaot kay magpabilin ka mong mahapsay. Idol, good morning!